de si Sindoy di ay. Ganina ra kadra doy. Oh, ganina ra. Wa ba di ka kabantay? Ha? Asam day ka? Nagsige na po kag tanaw TV no. Nya napagi cellphone. TV with cellphone. Grabe na po nang pagkalingawaan ng kamuta na oh. Napay mata nga. Murag gimuta. Sige mo to. Gikog mo siguro. Perti nang gutuma eh. Murag di na maklaro ang tao ba. Sa kagutom. Ambot ning kalimot man kog timo go didto ba? Naniot to baka doy. Hala. Tuod di ay. Murag wa jud ko kapaniud to. Pandamay. Mao deng gigutom kag maayo. Kay wala day kay paniud to. Gani no. Pakyasa gid eh. Pitigin akong limuta ba. Wa man ikoy paniud to. Mao deng wa na hanap na kay kong pananaw. Murag di na ko kakita tao. Di na gani ko halos kaila sa imo ha. Gago. Na, pagsarabay malibre anak doy. Na! Maran! Grabe po ka mang istorya, Buknoy ay. Mura man po. Sos! Ako rin naluoy na ako. Ganahan po ka. Dili pud oy, maninood mandayon ka. Mao lagi na ba? Mao pa'y gigutom tag pag-ayo diri. Nga naon lang tanim mo dayon. Sige na, mag-snack ta. Naamang ka kay dala diha. Oh, niyaman, kadala man ko. May gani kay wa ko nakalimot ani. Kay niguro na lang yung palit kay murag wa na. Musaka na akong kabuhi. Gago! Otro po kada uli na to. Sige, pangutanag unsay da. Langan sa silingan ko mangutana nga wala man ko labot sa ilaha. Tama di ay no. Alangan man asa di ay ka mangutana. Sa kuag yun. Di kay dito sa silingan. Pagkabulo ka na lang gining sinduya ni. Nagkaupaw lang ang agya ni. Gago! Oh. Nagtimo na ka. Ako, timo na po. Kuha nga lagi bok na eh. Ito na bitawang gutuma ganina do. Palpaka dahil nakalimot yung kukaon di pa ni Udto dahil. Hindi na maayo ni. Igpas. Kaon jud doy labong gabiyahe ka. Gutom jud na. Saan man ako na? Kaya nakalimot man ko. Di ba na giingon nga ang kalimot way kahon. Mao na kay balingag man ka. Sat lang nagtuba doy. Yari ka! Gago!